Daigong ang Ginoo, uban sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hingpit. Daigong ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, ugulad lang. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kadinyo. Manaw sab kanimo. Nga igsuon karon gisaulog sa simbahan ang pista ni San Vicente de Paul or de Paul usa ka pari. Mura sa nisiyag si San Vicente Ferrer ang atong patron dinhi. Nya champion ni si San Vicente de Paul sa pagtabang sa mga kabus ug nahimo sad ni siyang usas mga founder sa mga religious nga mga congregations. Nya dako kay siyang natabang aron mapatin-aw usab ang atong pagtuo pinaagi sa iyang pagwali sa iyang kinabuhi usab nga gipuy-an. Busa uban kaniya padayon tang magampo sa kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na gyud dinhi sa atong nasod ug ang kalinaw usab dito sa mga nasod nga nagkagubot karon pinaagi nining gubat. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi sa atong mga panginahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, alang sa kaluwasan sa mga kabus ug alang sa katukuran ug kapunungan sa mga pari, gibuhong nimo sa bertud sa pagkaapostol si San Vicente nga pari, dinasig sa samang bertud, higugmaon unta namo kadtong iyang gihigugma ug buhaton unta kadtong iyang gitudlo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Job. Misulti si Job ug gitunglo niya ang adlaw sa iyang pagkatao. Miingon si Job, Ginoo, tungluha ang adlaw sa akong pagkahimugso ug ang gabii nga ako gipanamkon. Maayo pag namatay ako sa tiyan sa akong inahan o sa akong pagkahimugso. Nganong gisabak-sabak pa man ako sa akong inahan o gipatutoy niya. Kun namatay pa ako kaniadto, nakapahulay na unta ako karon, natulog sama sa mga hari ug mga pangulo nga maoy nagtukod pag-usab sa karaang mga palasyo. Natulog unta ako karon daw prinsipe kansang balay tugob sa bulawan ug sa lapi ug sama sa mga batang na tao nga patay ng daan. Sa lubnganan, ang mga dautan dili na magbuhat og dautan, ug ang mga taong naghago pag-ayo makapahulay na gayud. Nganong buhiun man ang tao aron lamang magantos.
nganong gihatagan magkahayag ang mga tao nga anaa sa kagulanan. Nagpaabot sila sa kamatayon, apan dili kini moabot kanila. Palabihon nila ang lubnganan kaysa bisan unsang bahandi. Wala sila'y kalipay hangtod nga mamatay sila og ilubong. Gililong sa Dios ang ilang kaugmaon o gipiit sila sa tanang dapit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan, Ginoo. Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan, Ginoo. O Ginoo, Diyos ko, sa adlaw nagasangpit ako. Sa gabi nagatawag ako, diha sa imong atubangan. Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan. Ipaabong ang imong dunggan sa akong singgit sa panabang. Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan, Ginoo. Kay ang akong kalag napuno sa mga kagulanan, ug ang akong kinabuhi nagaungaw na sa kahiladman. Giisip ko uban kanila nga nanaog ngadto sa kahiladman. Tao ako nga walay kusog. Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan, Ginoo. Ang akong higdaanan anaa uban sa mga patay. Sama sa gibuno nga nagahigda sa lubnganan, nga wala na nimo hinumdumi, ug nga wala na nimo tagda. Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan, Ginoo. Haleluya, haleluya, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Haleluya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa nagkaduol na ang mga adlaw nga si Jesus hapit na mukayab sa langit, mihukom siya pag-adto sa Jerusalem. Mipadala siya og mga sinugo nga naguna kaniya
ug nangadto sila sa usa ka balangay sa Samaria aron pag-andam sa tanan alang kaniya. Apan nagdumili ang mga tao didto sa pagdawat kaniya, kay dayagman nga nagpadulong siya sa Jerusalem. Sa pagkasayod niini sa mga tinun-an nga si Santiago ug si Juan, miingon sila, Ginoo, buot ka ba nga musugo kami nga mag-ulan og kalayo gikan sa langit aron malaglag sila? Si Jesus milingi og gibadlong sila og mipadayon sila paglakaw ngadto sa laing balangay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si Job, ang atong hisgutan sa unang pagbasa, nakapangandoy siya nga may pagwa na lang siya madayon og ka dakong tao, may pakunog pagkamatay, pagkaanak niya, namatay lang dayon siya. Kay di ta siya katagamtam sa mga pag-antos nga iyang gisagubang. Iyang gitunglo ang higayon nga siya gipanamkon o gianak. Hasta gani ang pagpasuso sa iyang mama niya, naglagot siya. Naay panahon sa tong kinabuhi, mga igsuon, nga makapangandoy ta, nga mawa na lang sa kalibutan, kay kapoy na kaingpuyan. Kasuway ba mo ana? Kasuway. Kanabang maputos kas utang, Lagi maputos kas libak, maputos kas problema, makaingon kay may pagmatay. Pero di din na mo'y solusyon. Si Kristo lahi. Sa dihang gipasakitan siya, gani naglagot ng iyang mga tinun-an, niingon pagay iyang mga tinun-an si Santiago ug si Juan, ato na lang paulanan ni kayo aron malaglag ni silang tanan, nga buangon man ni sila, wa ni sila kaila nga Ginoo ka. Pero si Jesus, ang iyang gihuna-huna, mao ang pag-antos ug ang pagpakamatay. Kanabitang makasabot sa tanganong nag-antos ta, ug asa ni padung ang atong pag-antos, mao nay para nako the best solution aron mugaan ang atong pag-antos. Ang tanang pag-antos aning kalibutana, basta ato ganing dawaton o pasanon, kuyog ni Kristo o para ni Kristo, mahimo gid na siyang mapuslanon sa kaluwasan. Salvation. Salvation sa atong kalag, salvation sa atong mga isig katao. Kami bitaw dito sa seminaryo, maghisgot mamianing makapasanto sa tao, niya ang the best gyud nga makapasantos kanimang yung martyrdom. Martyrdom ba? Ug mamartir ganita, siguro dayon na dool santos kita siguro, bisag daghan pa kay tagsa basta mamartir. Munang magsige labig ingon dito, pahimusla na to ang kalibutan, pakasa tag maayo, nya human din mapamartir dayon ta. Haron mapapas raman tong sala, pero di na mo'y mao. Ang tao sad nga daghag sala, dili sad maka-afford nga magpamartir, mahadlok, mamatay. Muna maro kay yawa ug makasata, mag-anam tag kahadlok nga mag-antos, mag-anam tag kahadlok nga mamatay. Muna ang mga sad-an nga dagko kayong sad-an, maghikog, magpusils magbitay ang parang Judas, nagbitay siya sa pisi. Nga naman, di siya kaatubang. Kay kaning mga taong sad-an, dili ka maong mo atubang og pag-antos, labaw nas kamatayon. Munang magpakamatay sila. Pinaagi og hikog, pinaagi og kanang pag-overdose sa tambal, aron nga di kay sila maka-atubang face to face sa pag-antos o kamatayon. Kinsa raman ang lig-on nga mo atubang aning pag-antos o kamatayon? Ang tao rasad nga way sala or minos og sala. Si Job, wa man ni siya mo nang igo ra siyang ni sulti nga may unta siya og wa na lang mag-antos, pero ni conclude baya gid siya
nga mopadayon siyag sunod sa pagantos. Og tungod adtong iyang pag-conclude, wa tingin na masuwat din sa atong unang pagbasa, pero ato nang padayonon, pagdayon ng katapusan aning Book of Job, ni angkon siya nga wa siya'y katungod nga moreklamo og misubmit siya totally sa kabubutos Ginoo og didto napapas ang tanan niyang pagantos. Muna ang atong tubag sa Salmo, di ba? Nindot kayo ang atong tubag. Ang sama to atong tubag? Padangata. Padangata ang akong pagampo sa imong atubangan Ginoo. Kani bitang pagampo nga butangan nato og pagantos or ang mga pagampo sa taong nagantos dunggon day nas Ginoo. Munang uso kay na kanang maglakaw bitaw nga magluhod tuhod ana naiuban sad mo adto gyud anang mga lugar nga lagyo kay magpilgrimage antos hago kay ang tingog sa mga nagantos nga tao dali rang dunggon sa Ginoo. Muna kung gusto tang dali ratang makasinati sa kalipay, ayaw gyud reklamos pagantos. Sama ni Kristo gibadlong niya. Kaya ang gusto sa mga apostoles, pauwanag kayo para wag tang ang pagantos, wa nay magsiging sa likway. Ingos Kristo ayaw. Padayon tang adtos unahan. Kay ang pinaka-importanting butang aron mawa ang atong pagantos, higugmaa ang imong pagantos. Ang term ana ni Kristo, pasaan ang imong cross. Niya kadto sang mga tao nga naghatag nimong cross, higugmaa sad sila. Ang term ana ni Kristo, higugmaa ang imong kaaway. Sige kuno be, pamalandongi kuno ninyo, mo higugma ba mo sa pagantos o sa nagpaantos ninyo? Maingon gani mong, yes, congratulations. Mawa day ng imong pagantos. Pero maingon gani ka, depende. Wa na gina. Di na gina mahitabong mawa. Sige na lang ginang antos nimo hangtod sa katapusan. So atong iampo ang atong mga kaigsuonan nga miantos para nato. Labi nang sigig palit og slat, sigig alagad nato dinhi. Hinaot unta nga mubunga ni nga matukod gini atong kumbinto. Nya nga to sang bagong slat nga MMTL, Mother Mary's Transforming Love, mahimo sa dontang malampuson kay ang ato sang mga nagantos nga mga kabus nga mga pamilya sa atong parishioners ato sa dontang makuhaag jutay ang ilang pagantos karong umaabot nga pista sa atong segunda patron karong maabot Oktubre 29. Ato silang tagaan nga tug mga 5 kilo rice niya o mga noodles o sardinas. Dako na kay nang kapaluag-luag silang pagantos. Pinaagi sad sa ato sang pagantos og palit sa slat nga MMTL. Tag 500 naman ni dali ra ning mahurot niya ato lang yang kwintadahon kay di pa mamasubay karon basig ugma o sa sunod adlaw ang akong update sa inyong sa atong halin aning maong mga slots. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, ang Dios nagsugo kanato sa pagpaubos o pagdawat sa tanan nga way reklamo. Busa uban sa pangama ni San Vicente de Paul, atong ihangyo sa Ginoo pinaagi sa pag-ingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan magpabiling mapaobsanon taliwala sa mga pagpanglutos nga iyang nahiaguman, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang atong nasud makadawat na sa hustong pag-alagad sa mga anaa sa pangagamhanan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sila nga nagkabingkil tungod sa garbo, makakita na sa pagkamapaobsanon ni Kristo, nga tungod kanato midupa sa krus, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga anaa sa pagduha-duha sa ilang pagtuo, makakita na sa kamatuoran, nga si Kristo lang ang ilang Dios,
mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga si halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson, ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, iisa na sa Dios sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Dios nga labing halangdon og maluluyon, pamatia ang among mga pagampo, nga among gituboy kanimo uban sa gugmag pagtuo, diha sa pangama ni San Vicente de Paul, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panugpino nga abot sa yuta, ginama sa kamot sa mga tao, mahimong silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tut sa kahaturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, sa pagsaulog sa mga misteryo ni San Vicente de Paul, imong gitugahan nga magsunod sa iyang gisaulog. Itugot nga pinaagi ni ining Eucharistia, mahimo usab kami nga halad nga takos madawat nimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista ni San Vicente de Paul. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagaday kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Vicente de Paul, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. O pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kaninyo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, whose lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Magampo kita. Human kami mabusog sa mga langitnong sakramento, itugot nga aron pagsunod sa imong anak nga nagwali sa mga kabus. Madasig unta kami sa mga panigingnan ni San Vicente de Paul ug matabangan sa iyang mga pangaliya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalinaw nga Dios nun. Kanang mawa ang atong mga kabugat nga gibati. Nga unsa may buhaton, musunod rata ni Kristo nga iya gyung gihigugma ang pag-antos ug ang pagpakamatay para sa iyang mga kaaway. Ug ato na gyud ang buhaton, mawagtang dayon ang atong mga pag-antos. So salamat sa atong mga miantos nga mga katawhan nga nagsigig palit na tog slots. So basin ugma akong tingbon pag-announce ang atong bag-ong updates. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks with
Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done.